Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Jojo. Kini gibotag duwa sa radyo ni Cecil Daniusos Cabrera. Kay galaan, ang atong magtatampo si Jojo. Kini ako problema bahay ni sa akong ex-girlfriend ba nga taon, wa pa kabubon. Pero aron yung masabtan taon ako sa Gilano, no? Inani ako na ko pagsugo ng mga pangitabo, ha? Heto na naman nakikinig, kumakabaka pa itong dibdib. Agi na lang sinasabi, pwede ka bang makatabi? Na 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 na. Ay, tay ambo, hello tay, nagmata na di ay ka tay? Ganihara. Ay, kahubot ko na aron. Ay, basta ako na gani magluto tay, sa kahumakan lang siya ang lamig yun ng pagkaluto. Bisag mangutan na ka pa ni Jojo. Jojo. Naur ka nga lamay panakay ni Jojo, ha? Unsa imong ipasabot tay ambo? By the way, plita tong Supreme sa pinang bugnaw kaya. Ay, may bisita ko. Bayho. Bayo. Judo. Jojo. So, May do. ay yung bordira ng anak. Judo. Juju Paul. Ito lang babay. Juju Paul. Kasi lang Jojo po. Juju Paul. Ang iyang yung apelido, Buron. Juju Paul, Buron. Kasi lang babae ka na nas inyo. Ako pa sa unong dahil, nga naman. Sa, unya si Tomasa. Saan naman to? So, suwa namin kay pakasla naman ang anak ko, Jocelyn. Oh, ha? Unsa? May mo ba, bungol ka, pag-wasag, pagi ako, kaya na ako bisita tao, nagawa ako sa mo, pagi ako to. Tubagaon ako, Jo. Nganong nagdamang kagbabay sa inyo? Uyab ta, di ba? Pida, karong dili na to masa. Jo, ayaw gud pag-joke. Wa ko mag-joke, eh. Kaya mo ba, iro na nasa mo, amo na ako pakaslan to masa. Uy, katuog na to, Masa. Hello, mga gabi, ay. O, ako to ka, atay. Nag-uol ka na sa nga dili ikaw ang ipakaslan ni Jojo. Mau ba? Sakit ayo tay ambo. Love mo kin ako sa Jojo, pero ngano mo man niyang gipaus na ako. Ay, ayaw ipamugos ang imong kaugalingon sa lalaki nga wa mahigugma kanimo Tomasa. Naidag kang lalaki, oy. Oh, may magbati kag naong halinon pa kayo ng nagway mo. Klaro kang ipasuya ko ni Jojo. Kaya nambok mo ko sa among bintana. Siratin ang bintana. Ilang bintana. Di na ko makakita ng mga nagsikil na kapaay. Sa bintana. Mag-headset ko. Aron dili ko makabati silang katawa. Ay. Ha? Diin ka gabi, dugay kami na uli, ha? Ha? Aray. Si Aray, ha? Si Aray? Oh, sakit ka na kung Jocelyn, ha? Bita sa diog. Tugan lang kung diin ka gabi. Diin ka, ha? Namisita ka sa imong ex na wa pa ka move on, ha? Aray, ayaw. Jocelyn, Animal ka? ikaw, ay sakit Ha? ako, kukoy, tagal Sakit, kayo. sakit, Ikaw, sakit. Aray ba? Sugat ako sa tumasa. Malikay ko. Ay, lagli kay Jojo. Kani doko man ka. Hadlo kang kakita ko sa kinawrasan sa imong naasawa? Ha, kaliwat na iring si Jocelyn Jo, no? Unsa na? Kung mo tumasa, mas pag di na tama istorya. Wati ka gibuli ha. Gisulti lang nako ang matuod nga gaba na ka nang nahitabo ni mo Jo. Love ta ka pero unsa imong gibuhat nako? Ha? Unsa? Tumasa, husto na. Move on na lang doon, Tomasa! Wow, murag best actor ang peg. Pero wa ka mapili nga best actor Jojo. Di ka mahunong ko katawad, Tomasa. Akin pa rin ang huling halakhak. Nawa, sige. Katawi ko ka. Natukan ka. Katawa pa! Nasa ilang gawa si Jojo kang iyang asawa. Nag-uli na day sila. Hala no, wa pa gani ang kinawrasan, naapag gani ang kinawrasan sa naong ni Jojo. Gibugnos iyang asawa karon. Sweet na pud kaayo sila.
Ano ipagawas man mo ng speaker din ha? Ay, magkanta-kanta na ko tay. Unsay nga, nabay balaod lun ha nga kung magsaba-saba, kasuhan ka. Ay, bala ka tay ambo. Kinirang mic ang akong gamiton. Why music ang babati. Mukanta ko kapapela. Kinsa siya nganong nagluib ka, kinsa siyang gipangga mong labaw pa kanako, unsay anaa kaniya nga wala ako, waman ako'y pagkulang gipajerjer ka man, kinsa siya. Day, mansay magkasulti at Mikanta na sa buangon ni mong ikso, Jojo. Nay, ipajerjer day ka niya doon, ha? Tubag! Inuunsa, paminawa tao Jocelyn, inuunsa tao. Ay, doy. Ay, Nay, Jocelyn, digdig. kusog kayong tingo, ganagamit pagkuhan, Mike. Be, atoon ako, be. Akong pagutanon kung ako ba yung gipadungog-dungog sa kanta. Bidayan ang pangitang sambot Jocelyn, nagpinta mo. Si Tomasa ang gusto ko bot, Jojo. Patilawan ko na siya kinsa na babayana o patilawan ko na siya kinsa ko. Wa pa yun siya maka-move on. Pues, makita niya ang iyang gipagita. Recorded by X Thunder Gaming. Ingon ato kasamo ka kung kinabuhi taon. Sabot aning tumasa taon. Kusog kim nungong na muna silid. Buli kay siya na mo taon. Ang ako sang asawa, di yung palupig po. Maldita sa kayo. Nag-abot yun ang duha ka maldita o ang buli. Ay, maldita man silang duha. Klaro kayo nga wa pag taon makabubuon si tumasa sa among panagbuwag, oy. Unya? Ngano ka? Ha? Unsa? Nangutana ka? Unsa man ako gipadungog-dungog ni mo sa imong kanta, day? Ha? Sana all gipadungog-dungog. Uy, ayaw ko kataw eh! Animala ka! Ayaw katawa! Suklan ti ka pa nga imo kong gikuhaan sa kong kalipay! Nagtukan di ko musukol ni mo! Ha? Nagtukan di ko musukol ni mo! Animal ka! Ayaw sa wala, oy. Naunsa mo taon. Ayaw ko katawa! Lagot na kay ko ni mo, ha? Ayaw sa taon na. Nausun ko. Jojo! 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 Animal! Ay, kung gaksa ka. Ayaw sa kakumbada, animala ka! Jojo! Jojo! Ay, kung gaksa na Jo! ikaw. Agay, Jo! Ubot pa mas lukod gapon, bay, Jo. Lagi. Kaita na wen. Mura kog bingkas punta bitaw kanang sili lang Inday Princess nga kamis nga lami kayo. Mura kog bingka nga ibabaw ubos, ibabaw ubos. Oh, ibabaw kayo, ibabaw ubos kayo. Mo na niya. Anong ni-inter? Sa kubato na bay din na. Oh, siya taon ka bubuon. Saan na na? Saon, labang tayo ka ni Tumasagod. Unya dili mo siya akong ipakaslan bay. Samot nga wa ako makabubong kaya masawang kaglain. Ah, Uy, talang lain. Uy, tumasa. Uy, mino naman as Jojo, ha? Unya, si Ramay akong love bayot be si Jojo ra. Saba, uy, na. Brato na kayo ng kang pagkababay, anak. Ay day, pagbuot na ko ako maning life. Amiga mo, gusto mo na ako nga. Happy pud ka pa. Mahapi lang ko bayot kung mabiyudo na nas Jojo. Muna akong giampo sa Ginoo no. Unsa? Hala no. Bati ba anak tumasa? kaya ni gabi ani gyud ani pauli dak. Sugaton sa ko ni silibog no ron. Bantay lang ko ngari ko bugnoan na ni. Pait tabi ay na oy. Pait pa ni sambag-sambag. Salamat. Ay, salamat kay Paong kayong suga sa alataon. Naunsa ko tao ka teledoy sa kita toy. Nagdite mo, nagdite mo, animala mo, ha, nagdite mo. Kisa ba ako kaditon? Kisa ba ngayon? Mangutala ka si Tumasa. Ha? Ha? Stumasa? Day masa, bita sa nimo day. Maluoy taon ka na ako day. Hunong nga na tayo magsabog sa mga kaminyo ang taon silid. No, I want trouble. Oh, masa. Pati ang imong asawa Jojo. Nabuang nakatum. Wa pa.
Pag minyo lang taon tumasaron ka ba, makabubuon ba? Anong ihatag mo ko ni Mas Lain, Jo? Ikaw may akong love, Jojo. Bida, nas Pedro. Iko. Yudo na to. Iko. O di ba sinalig na baro? Na manok na bugbuking tiil. Kaita na di mo eh. Ligo ka, kasabot pa sabto no eh. Jo, magtapa na lang tanan. Ano? Tumasa, Jojo. Oy, pasila na. Pagdali mo, panagan mo, Ay, pagdali. ngano matay? Si Jocelyn ako ruimindado. Nagdagsanggot ka nakabalita siya. Ganiya mo din yung duha nagsultihan ay. Aha, unsa ngatay? Pagtarong ba? Oo. Hala na atuod. Hala, nagwarawara sa sangkot ng imong asawa. Hala ka. Ginoo ko. Adyo Managan ta, Jojo! Managan ta, Tom. Managan ta, Tom. Tago mo, bisang asa. Sige. Oh, Dagan pagod mo doon. Dagan. Dili. Dali. Gunitay ko, Jojo. Oy, ay ko pasakti. Ay, tagluwas itong kaligo tao, no? Binabukasan sa iyo. Dagan na, sumasa. Dagan. Recorded by X Thunder Gaming. Pero tayo para spirito na mong tumasay. Ato higayon ng gigukod may gigwarurahan mong sagot silin taon. Ambot, uskinsa kayo nakasulti taon nga istorya na may tumasa ditong napita. Hadlaw na kumuli sa amo, oy. Unden! Kayo doon. Bangi ko, eh. Saon min ako. Baton ba no? Ulila sa inyo ba? O bangay sa ilo sa imong asawa? Sabta lang. Sa ilo lang. Kinsa mo kayo nagsulti taon silin nga istorya na may tumasa, no? Pastilan ba? Medyo... Jojo. Jojo. Pastilan ba, Jojo? Gisabutahi lang mo sa bayot nga amiga ni Tumasa. Ugi... Tumaso? Tumasa lagi. Ha? Tumasa ba? Simuti mo sabot ba din, ha? Nasabot ang bayot og si Tumasa nga kunuhay magsulti mong duha ni Tumasa. Unya, sultihan sa bayot ang imong asawa nga nag-abot mo ana anang adlaw og nagdit-date mo. Ah, usa? Mo na bay. Tuay. Nag-celebrate ang bayot og si Tumasa. Nag-inom pa, nabisyuki pa. Hubog naman tingali itong duha. Mga lamin na! Sila mina. Animal! I will survive! I will survive! Oh, Jojo, come join us. Come. Gitungtong pa ni mo imo sa kapa sa tiil sa lamisa tao. Siyempre. Usabi gibuhat basta ha? Bida gilayasan ng silid. Di na sa pagkwanta si gibuhat taon. Oh, may noon kung mauna, Jojo. Aron kita na magtipon. Ay, nagibalik-bila taon na imong tiil. Tungtong mo sa lista! Basta love, tika. Lab! Sa kapilapit ko, buwagan ni Silin. Siya po na kong lab, kaya asawa na ko siya. Di ba itabo nga ako, ikaw ang akong paliw, tumata! Mao ka, Jo. Oh, Sakit kay ka manulte. Mao ka. Sakit ha? Walang kwita mo gibuhat mo! Walang sakit to! Ngayon lang, pag kinakailang niya! Bida sa di mo, Ay, ginoo ko taon, oy. Join us na lang, Jojo, oy. Inom mo, aron makalimot ka sa imong problema. Ay, inom. Utro kang bayota ka! Ay, suko lagi ka. Ay. Oh, lo. Ay, ilabaro mo ni mo kong ilong. Palabang nani, palabang nani ka baro. Ha? O pagaliti ka sa baga, ha? Hoy, kamu ha? Huno na mo sa mo sa kinabuhi, ha? Kung dili ka mo, mag-abot, ha? Mag-abot, ha? Bisa ka, bida, mag-abot ka rin yun, ha? May taon ko susunod. Di ko gusto ko magbuwag mi. Tungod lang tumasa. Nga di makamove-on. Mayong buntag. Na si Jojo. Naa, nga naman. Hala, nialagi ka. Nagbalik na sad mo? Kayo. Uy, dili namin magpada sa mga tao nga gusto mo guba sa mong panagtiayon, uy. Ha? Sa imong tuyo? Sa imong tuyo sa kambana Tumasa? Naa siya? Oo, nga nung yaman ka, ha? Kumasa? Jo, ni ako kay... Kay unsa? Kay Mabdus ko! Unsa? Unsa man ni Jojo? Oo, di ko ano. Kapitro siguro na. Kapitro. Ano mang iyaman? Ngano niya man sa Tumasa? Ha? Ngano nga ni siya niya misulti siya nga mabdo siya? Jocelyn, kalma lang. Paminaw sa ha. Kuan, ani mang gudni. Dili. Sa ba sa tumasa, ha? Bida, di na ako kang Peter Dihos, ha? Hoy! Masawa ka mag-move on, oy! Makapoy ni mo hangtod karon ikaw pa man gihapon ang niya sa akong kasing-kasing, Jojo! Imo na lang kong kabit, Bijo! Bangas ka! Mao ni akong problema sa akong ex-girlfriend taon nga hangtod karon wa gyud taon kamupon. Sa may bato na ko ani, bam. Ikaw bam.
Kay bawa mo ko nga dali kay kakamubon. Palihog tabagi ko eh. Ate Pres, unsa man? Kung kamoy pasultihon, Jujo. Ate Pres! Okay, ang sender na ito karong adlaw. Atong sinder ba di? Si Jujo. Jojo. Kung si Jujo, Ate Pres ka nang nakauyab ni siya. Nya, marang nagkabuwag sila, nagkadiferensya niya, nagbuwag sila. Karon ang yang uyab nga si ngan lang tumasa, di makamubuan Ate Pres. Sige lang pangangitag away. Kanang mangita yun siya paagi mga magkabuwag taon si Jojo o gingon man si Jocelyn. Si Jocelyn ngayang nasawa taon. Di kabubuo taon si tumasa mo nang mangita siya paagi unsaon niya pagkuan katapusan kay imbes nagbuwag na si Jojo si Jocelyn katapusan yang giadto tos bay kay paila siya nga mabdo siya unya tagiyas Jojo saon naman ani Ate Pres siya so ni dako akong Pero dili ko tali si Jojo may tag-iya, no? wa man mababdo sa Ate Pres istorya ra to niya. Istorya ra. Oh, istorya ra niya. Magtawag ningon Jojo ba si kang Peter Hughes na? O di ba kang Peter Pungasi? Peter Pungasi. Jo. Bida, Jo, paita. Move on lang, dahil tumasa, ikaw sa tumasa ba? Ay, pangitag away tumasa. Eh, mo manggubto ng pamilya, di ba? Yun yung bubuhat. Bitaw, uy. Bita, isang asa ka, wadapita. Kada pwede man siguro na siya, mapasaka. Pag malinaw na lang, uy, tumasa. Saka ang kaso, Ate Pres, dili pwede. Bam, o, pwede ba na pasaka ang kaso, inana mo? Oh, siyempre kung panagpaingon siya nga mabdusan niya dili di ay. Oo. Ako man ang pagbutang-butang apan kung tinuod gani doon nagyapon sila yung mga kasaypanan o sa ganyan yung pangutana mo rin akong problema sa akong ex-girlfriend nga ang doon wapag yun ka move on o sa ganyan akong buhato ni ini no natingatan ko ano yung Jojo kaya nga nung daliban sa makabalhin dito siya yang tag doon ang yang ex yang tag doon ang yang dili ex so tingnan po ko ano niya anong duol pa man siya alam ko ipaambit ha. Kung ani kanini sa Juan 8, kapitulo, John chapter 8, verse 12. Unya, si Jesus mingon na usab sa mga Parisiyo. Ako mao ang kahayag sa kalibutan. Amo sunod ka nako, dili na gyud maglakaw diha sa kangitngit. Kundili makabato hinuon sa kahayag sa kinabuhi. Aha. Ako rin gibasa, kay mura man ni sila naglakaw sa kangitngit. Kangit-ngit, karon. Naglakaw yun sa kangitngit. Kisa man naglakaw ni Was, tumasaw, gani si Jojo o si Jocelyn. Utosan ng laki, ang tagdon niya ng usaoy, din niya tagdon niya. Diin sila lakaw? Lakaw sa kangit-ngit, Ate Pres. Nano dito sila agi? Di pa kalunggar og Hayag. Nah, bro na ako siguro Ate Pres. Unya, puna, Judo ka reserva mo sa iyang punaan ako diri sa Unya, ma'am. Colossus 3, Diyo sa man. verse 5. Ge. Busa patyan ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon. Kuya Juan. Nga naa ka ninyo sama sa salawayong pagpakighilawas. Sa may mga salaway yung pagpagkiglawas, ma'am. Dili kay si Jojo. Jojo ni siya. Jojo. Ang ingon niya, ngano ya pa magudang pansinon po ng iyang ex. Dili na niya, magkitubay pa madya sa akin, mahatang nagbubok. Lagi. Nya, si Tumasa, magkita sa pagi. Gisabot niya yung amigong bayot. Kana, at yung mag-abot ito. Niya, pibawa ang sawag Jojo. Nga nag-abot pa dito. Matong gukod silang sanggot, ma'am. Nangita yung gubot. Samok lagi kayo. Samok. Nakita po man ako nagulyat. Nga magsigig ka tusbay. Nga pwede yung sa muka. Ang asawa, sige, samok. Urus naman. Ano ba mga laki kay bayot Ang man mga ko? laki. Abi na ko. Oy, abi na ko dahil lalaki ni Anthony mo. Nya, nay, asawa. Dili, oy. Dulat. Maato sa ila, mga mag-20. Abay. Kanang malalaki na ko. Nga na asawa. Ako yun mga asawa. Oo. Ano sa mga asawa? Sa imo na labam. Wala. Dili, ako may ilang tagol, misis. Nangita ko na siya nangipon. Yeah. Ang imong buhato na ni nga kanang naang ayaw nagtagda ng usa tagat ka sa usa. May gadalag gubot no. Mabitaw na tabro ko yung ani na may sigig samok-samok. Gisapot ko ni sakas ba dili na ko tawag niyangan. Di ba? Ako rin ino dito. Uy, Satanas, karaw dito. Ah. Ako ino dito. Satanas? Ako rin magtigim ang samok-samok. Dili pa manaog di tagaan. Mo lagi na. Naan man. Ako tagaan. Mga na sa ang laki ba sa... Uy, Satanas, daw dito. Katawa lang ita. Salamat tong si Pero. Kati nga ako. Pedro. Ano man? Pagkaputi. Gano'n ba? Kalagong mas iyaha. Saan ba ako nakadito naman doon? Kula ko ang puzzle. Tihon. RMN